Mas gipalawman sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 10 ang pagtuon kalabot sa pagpula sa dagat sa Uzami City ug pagdagsa sa mga isda sa Taguluan, Misamis Oriental. Atong sayron na detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yes, Sara, doon na scientific explanation ang BIFAR sa duha ka talagsaong panghitabo sa duha ka naisgutang lugar. Mao kini ang kuha sa baybay sa Purok 5, Barangay Trionfo sa Uzami City niadtong nakalabayng Domingo dihang nipula ang tubig sa dagat. Miani og dagang reaksyon sa netizen among panghitabo og pipila ni ana ang senyales kuno sa pagbalik sa Ginoo. Apan migawas sa pagtuon sa BIFAR Region 10 nga natural phenomenon o algal bloom lamang ang hinungdan nga mipula ang dagat sa Uzami City. Mahitabo kini tungod sa pagtaas sa phosphorus, phosphate ug nitrate levels sa tubig. Wala kini siya epekto sa isda, direct nga epekto sa isda. But during gabi, kung may ayok tungod sa kabaga sa kuan, posible lang ni siya makakuan sa dissolved oxygen no sa tubig. O kung katong isda nga na dito sa area nga na ubos og dissolved oxygen, posible gid siya mamatay. Samtang gipasabot usab sa BIFAR Region 10 nga miabot sa baybayon sa Barangay Santa Cruz, Taguluan, Misamis Oriental ang mga isdang malangsi tungod sa current sa dagat epekto sa bagyong Auring. Gibana-banaang ana sa kapin 2,500 kilos ang mga isdang midagsa. Migratory species kuno ang malangsi, busa kinaiya niini ang magbalin-balin og lugar. Dako ang posibilidad nga nagikan ang mga isda sa Zamboanga Peninsula kung asa close season pa nga mangisda. Wala pa migawas ang laboratory test sa BIFAR sa nakuhang samples sa mga isda. May tendency nga katong mga shoal no, dili lang ingon school, shoal of kuan, katong juvenile nga tamban, ipadpad dito sa atong kuan sa shore sa Mala. No? Kay dili man ingon nga pagkita nila namatay ng isda ay napadpad puti. Napadpad siya nga buhi pa, nagambak dito sa shore o kanina ipaingon sa Mala, then eventually namatay gid siya kay di naman yang environment. Sara, hangyo sa BIFAR nga to sa publiko nga kung ugaling aduna na sab fish kill nga mahitabo sa inyo mga lugar, gilayon nga makipagkoordinar sa barangay ingon man sa BIFAR aron dali kini nga maaksyonan sa otoridad o masuta ang tinubdan sa panghitabo. Sara. Okay, daghang salamat, Cyril Chavez.